I just wanna share something base hindi parehas tag sitwasyon. Just last week kay medyo nawala ko sa passing nang wala ko kasabot sa akong kaugalingon kanang momata ko sa buntag nga naay hatred, grabe nga kalagot nga di ko kasabot kanang naay pain, emotional pain and something wa mo gyud ingon nga dagko ang mga problema pero wa na ko kasabot sa akong purpose and meaning and kung mo-open pud ko sa mga barkada or kaila ulaw kayo at the same time naasa kong nauna nga useless regapon di sila makasabot walay kapuslanan. I don't know kung nakasalay mo ana no mo to kung gihimo kay nag-movie na lang ko straight jud series sa kasimana pamahaw paniud to panihapon alas 12 na sa gabi matulog and naka-worst wala na ampo-ampo wala na basa-basag Bible medyo nahadlok nako kay syempre mauna ba ning depression mauna ba ni or something wala ko kasabot and bako lang whisper sa ginuhonghong bitaw na sa kung una Lord rescue me tabangi ko wan ako kasabot just last days na gipadala Ginoo sa ko nga tao something nga maka-open up and mao ni ang himuon normal sa kinabuhi medyo naarang-arang na ulian and karon I'm doing good and balik na pod sa productive nga adlaw so kana lang I just realized nga kana day yung mga tao nga naa na sa peak point sa ilang depression nga ako wala ra ganito nalayo ra kayo samot na ka kanang mga tao nga grabe mga problema kanang ma-block nang una-una way laing una-unaon bugto na lang gyud so di po nato sila mabasol tungod kay yun ana amang ilang gibati and grasya ra gyud si Ginoo no kung mo whisper ta or mo hunghong ta ang Ginoo gyud mo tabang sa to whatever problems or trials emotional nga struggles imong gibati karon say a short words of prayers bisan hunghong lang ang Ginoo nakasabot sa imong gibati and I know He's coming to rescue you He's coming to help you and will give you peace so laban lang